Mag-asawang sakay sa motorsiklo na pasok sa trailer truck Patay. Sa aeronato ang detalye sa live report ni Clyde Makaskas. Clyde? Dahil sa kakusog sa impact, halos dili mahitsura ang lawa sa mag-asawang biktima. Patay diha dayon ang mag-asawang mabaw. Human madisgrasya ang gisakyang motor pasado alas 11 Martes sa gabi sa Barra, Opol, Misamis Oriental. Grabihan ang gidangatan sa lawas sa duha ka biktima nga sila Arvin Mabaw, driver sa motor, ug si Marvin Mabaw. Angkas niini human mapasok ilalom sa trailer truck ang gisakyang motor human kini mabangga. Gisundo lang ni Arvin ang iyang asawa gikan trabaho sa Cagayan de Oro City ug sa pagpauli nila sa Opol, dito na nahitabo ang disgrasya. Nabangil sila sa ligid sa truck. Makita gini mo wala na sa TL, putol gyud ang paa. Gani ang TL gikuha na lang sa taga rescue, gi-advance na lang butang didto sa likod nga bahin sa atong rescue team. Kapin oras gi-retrieve ang patayng lawas sa magtiayon. Kada lang, ayaw kayo mong doon. Sa kahadlok nga kulatahon sa mga residente, midagan ang driver sa truck padulong sa police station og voluntaryong misurrender. Sa investigasyon, paliko sa eskina ang motor nga gisakyan sa magtiayon, dang nabangga kini sa trailer truck. Muliko to siya, no? Siguro kung muliko gito siya, sunod man ko niya. Dibi ani mo mapugan din pag-break mo nga mahunong din ang sakyanan. Muto nga nalamon siya. Ang truck kusog gyud kay ang dagan kay wala man siya makahunong dito pag point of impact, wala siya mahunong diha sa tungod. Kung dili iya pang gidrag ang atong mga biktima sa moabot og mga 48 meters. Nakainumatod pa ang driver sa truck, sumala sa kapulisan. Kasong reckless imprudence resulting to double homicide and damage to properties ang ipasaka batok sa driver. Madungagan ang kaso sa driver o galing makumpirma sa kapulisan kung buntis ba ang babaeng biktima. Abiso nato sa mga motorista nga mag-amping gayud sa dalan, ikondisyon ang sakyanan, ingon man ang kaugalingon. Tek? Daghang salamat, Clyde Makaskas.